Hosea chapter number 13, verse number 4, nga to sa verse number 8. Yet I am the Lord thy God from the land of Egypt, and thou shalt know no God but me. For there is no Savior beside me. I did know thee in the wilderness, in the land of great drought. According to their pasture, so were they filled. They were filled, and their heart was exalted. Therefore have they forgotten me. Therefore I will be unto them as a lion, as a leopard by the way will I observe them. I will meet them as a bear that is bereaved of her whelps, and will rend the caul of their heart, and there will I devour them like a lion, the wild beast shall tear them. Saya, apan ako maong Ginoo nga imong Diyos gikan sa yuta sa Ehipto. O ikaw dali mo ila og Diyos gawas kanako. Kay walay manluluwas gawas kanako. Ako nakiila kanimo diya sa kamingawan, diya sa yuta sa dakong hulaw. Kita nagsabot sa pulong hulaw. Walay tubig, di ba? Diha sa yuta, ang yuta nga walay tubig. Sumala nga to sa ilang sibsibanan. Kinsa nagsabot sa sibsibanan? Sibsibanan sa English pasture, so lugar nga patag nga daghang sagbot para sa mga mananap, makaon sa mga mananap. So sibsib is magkaon ang like ang karnero, baka magkaon sa sagbot. So sibsibanan ang lugar sa ilang pagkaon. Sumala nga to sa ilang sibsibanan, sa ingon sila nangabusog. Sila nangabusog, ug ang ilang kasing-kasing napataas, busa sila nahikalimot kanako. Busa ako mahimo ngadto kanila, ingon sa uska leon, ingon sa uska leopardo, sa daplin sa dalan ako maniid kanila. Ako mutagbo kanila, ingon sa uska uso nga gikuhaan sa iyang mga itoy, o mulangka sa tabon sa iyang kasing-kasing, o dito ako mutukob kanila sa masus ka leon, ang ihalas nga mananap mo kunis kanila. Daghang lalong pulong niini. Kinsa nagsabot sa pulong ihalas? Way labo sa snake, way labo sa halas. Ihalas. 3. Ihalas sa English, wild, meaning wala nanad sa tao. Wala gi-controla sa tao. So, like nairo nga tame nanad siya sa tao. Ang tao magatiman niya, magpagaw niya. Pero mga mananap dito sa forest, dili sila nad sa tao. So they are ihalas, mga wild animals. Ha? Unsa ba? Walay tag-iya. Oh, walay tag-iya. Tinuod gyud. Walay tag-iya. Magaputa, dayon kamo makalingkod. Oh, I forgot to give you my title. Sorry. I got distracted by ihalas. Tell my message is a little unusual tonight. The danger of God's blessings. Ang peligro sa mga panalangin gikan sa Diyos. Kabalo ka nga naay peligro para nato kung ang Diyos mo hatag og panalangin. Nagayon. And we're going to look at it tonight. Pagkapunta tayo kung makalingkod. And Father, would you please bless the message tonight? Would you fill me with your spirit as I preach? Would you please help me, God, to give our people what they need? Thank you for a good spirit, a fun spirit, a happy spirit in our church. Lord, I pray, God, that you'd fill me with your spirit right now. Help me, God, as I preach. Lord, we need you, and we love you. Please, God, help me to help our people. We pray in Jesus' name. Amen. Pwede ka mo maglingkod. Samtang naglingkod ko diri diya sa offering, naminaw ko sa mga tabi-tabi sa mga tao, naghuno-huno ko, nainumdum ko sa panahon nga ang kadaghanan sa mga tao diri dili mag-smile, mugot, walay kalipay. Do you remember, nainumdum ba ka sa imong kinabuhi sa wala pa ka naluwas? Nainumdum ba? Or basi nainumdum ba ka sa panahon nga nag-backslide ka, nga layo gyud gikan sa Ginoo? Kamusta imong
pagbati. Goal kayo, di ba? Walay kalipay, nagsulay ka, maglingaw-lingaw diha sa kalibutan, pero what na lami? Ang mga kalibutan nga music, pwede ka maglingaw pero na'y diferensya. Wala na'y lami para nimo. Pero karon naminaw ko mga tao nag-joke-joke o nagkatawa and you're enjoying being together. Walay church, dool na rin how do I say, mas makalingaw kaysa atuwa o mas buang pod. Malingaw yun ta. God has blessed our church, most importantly, with growth. O, dali daghang tao, wala nag-grow gayud ang atong number, ang atong gidaghanon, sa ato word, gidaghanon, pero na daghang pagtubo diha sa mga membro. And the biggest difference is there is syempre, nagyapong panahon sa kalisod, kaguol, but there is a happiness. But tonight I want to remind you of a simple truth, and that is this. Bisan ikaw ligon karon, bisan na ay kalipay sa imong kasing-kasing, bisan malipay ka diha sa pagpangalagad sa Ginoo, wala kay plano mo biya sa Ginoo, bisan ikaw karon na duol ka sa Ginoo, you listen to me very carefully. I don't care how close you are to God today, you could be backslidden far from God in 1 week. But I want to preach to you tonight about the dangers of blessings. One of the saddest things in the world is when God blesses a Christian, ang tao maluhas magsugod og sunod sa Ginoo, o ang Diyos magsugod og blessing kinabuhi, dayon kana nga mga blessing mao ang mutangtang sa tao gikan sa kabubuton sa Diyos. Say, oh, Pastor Mike, that never happens. Are you sure? Sa atong teksto karong gabi, nakita na to nga kana gayud ang nahitabo sa nasod sa Israel. Ang Diyos nagpalingkawas kanila gikan sa Ehipto, nagdala kanila, nag-aga kanila lahos sa kamingawan, tanan pagsulay diha sa kamingawan, dayon naghatag kanila sa pinakanindo nga yuta sa tibok kalibutan. It's God's favorite place and He gave it to Israel. O dito sa dakong panalangin sa Ginoo, sila nag-backslide ug nagbiya sa Ginoo. Would you look with me at the verse, Hosea chapter 13 and verse 6, our main text verse, but we will look at many verses tonight. Hosea chapter 13 and verse 6. Kuna nasa, amen? According to their pasture, so were they filled. They were filled, and their heart was exalted. Therefore have they forgotten me. Sumalak nga to sa ilang sipsibanan, sa ingon sila nangabusog. Sila nangabusog ug ang ilang kasing-kasing na pataas, busa sila nahikalimot kanako. I want you to see the 3 steps of this verse. First, God said, sila na nindog nga sipsibanan. So He's comparing them to sheep. Ang Diyos, many times sa Biblia, ang Diyos magkumpara sa iyang katawhan ngato sa mga karnero. Kaya nga naman, kaya ang karnero nagdepende gayud sa iyang magbalantay alang sa tanan. Sheep are not like dogs and cats and other animals. Kung dili ka mo pagkaon sa imong iro, pangitaon niya ang lain. Kung dili ka mo pagkaon sa iring, pangitaon niya ang lain. Murag ang pagkaon nako dito sa kusina. Pero kung dili ka mo hatag og mayong sibsibanan, mayong pasture nga to sa karnero, sila magpabilin, mamatay ra. Ang shepherd ang kinahanglan magpabalhin-balhin sa iyang mga karnero, kay kumudala ka sa panon sa grupo sa karnero diha sa uskay lugar nga bisan nindo kayo daghang sagbot, sila magkaon hangtod mo ibo sila sa mga gamot o wala na gyud.
Dayon magpabilin lang mamatay. Kanang pagka-bright sa mga karnero. O ang Diyos, dili mo tawag na to sa mga iro, mga iring. Siya nagtawag na to sa mga karnero. You say, why? Because God thinks you're stupid. And He's right. We need God in every area of our lives. Kinahanglang ta sa tabang sa Diyos sa matag area sa atong kinabuhi. But first we see in the verse, according to their pasture. Kinsa nagdala kanila ngadto sa nindot nga lugar sa land of Canaan. Ang Diyos man. Ang Diyos. Og nindot kayo, ang tanan nilang kinahanglan na gayon og labaw pa. And according to their pasture, what happened? They were filled. Nangabusog na. What na'y kulang? What na'y panahon sa kagutom? What na'y pagduda? Unsa among sudan unyang hapon? Wala gyud nagsulti, oy, way bugas para sa pamahaugma. Unsa among buhaton? What gyud? Sumala sa nindog nga sibsibanan nga gihatag kanila sa Dios, nangabusog na sila, wa nay problema, kompleto ang tanan nilang kinahanglan nindot na Dios. So, according to their pastures, they were filled. Unsa nay tabos sunod, and their heart was lifted up. Ang ilang kasing-kasing na pataas. Unsa ba ang dakong peligro sa mga panalangin sa Ginoo? Dali kayod ta magmapagarbohon. Malimot ta nga ang Diyos ang mihatag na to sa nindong nga pasture ug magsugot ta og hunahuna ako na lang. Ang kauswagan sa akong kinabuhi tungod sa akong mayong mga decision. Mapagarbohon na, and pride still goes before a fall. Ang garbo kanunay mo una sa pagpukan. And what happened next? Their heart was lifted up, and they forgot me. Ang Diyos nagingon sila nahikalimot kanako. Ako ang mihatag kanila sa nindot nga pasture. Akong palingkawas kanila gikan sa Egypt. Akong nagatiman nila diha sa lisod nga panahon, diha sa kamingaon, walay tubig, walay pagkaon, nagatiman ko sa tanan, walay tindahan, walay ukay-ukay. Ako nagatiman sa ilang sapato, sa ilang sanilas, sa ilang sanilas tanan, nagatiman ko sa tanan. Dayon nagdalik ko kanila ngadto sa nindot nga sibsibanan, nagatiman sa tanan nilang kinabuhi, tanan nilang kinahanglan, ug sila nagabusog na. Og nahimo ng magpagarbohon. Dayon nun sa sunod, nalimot na sa Ginoo nga miatiman sa tanan. It's a sad thing. Katalagman man, kung na'y Kristohanan mo dahawa sa panalangin sa Ginoo, dayon mo biya sa Ginoo nga mihatag sa panalangin. Grabe kayo ang atong kinaiya. Giyon sa nila pagbayad, pagbalos, pagganti sa ilang Ginoo. Sila nalimot kaniya kung nagbiya niya. O kana man ang dakong peligro sa mga panalangin. Gillette, can you put this on the board for me, please? We need to understand something about our nature. Gillette, hang on just a second. I don't want you to walk ahead of me. Just give me just a second, all right? Because I want to introduce the thought. I just changed my mind. Just stand there and feel awkward for a minute, okay? Kinahanglan ta makasabot sa importante nga kamatuoran kabayan sa atong kinaiya. Watch me now. Samtang kita mo sunod sa Ginoo o magsunod ta sa Espiritu imbis sa atong unod, something we need to understand is
our flesh never gets better. Ang atong unod, see, what happens is kita magpugong sa unod, dahil malimot ta sa kadautan sa atong unod, so magbuhi na, o mapukan na pod. We start to forget how wicked our flesh is because, well, naghimo ko sa mayong decision karon, nagsunod ko sa Ginoo karon, but we forget the flesh hasn't grown. My spirit has grown. Nagtubo ko sa akong espirituhano pero akong unod dautan ra gyapon. Our flesh never gets better. So here's the statement. Gumikan sa kaduno sa atong magsasalang kinaiya ang mga panalangin gikan sa Dios makapalambo sa atong pagkamapasalamaton o makapadako sa atong garbo. You listen to me tonight. Never trust your flesh. Ang imong unod dautan ra gyapon karon sama sa panahon nga wala pa ka naluwas. You say, well, I'm following Jesus. Yes, you're following the Spirit, but your flesh is just as wicked as ever. You are learning, nagkaton ka nga mugapo sa imong unod, aron ang tingwa sa imong unod, dali mag-control sa imong mga decision. But you listen to me, kung mutangtang ka sa mga gapo sa imong unod, ang imong unod, magdala kanimo diretso balik sa tanan kaugawan, diin ka nagikan. In the great danger with blessings, kung ang Diyos mag-decision sa paghatag kanato sa mga panalangin, kung dalita magpantay gyud sa atong unod, kana nga panalangin, magpadako sa atong garbo, imbis sa atong pagka-mapasalamaton. Listen to me very carefully. Pride and great gratitude can't live in the same heart. Ang garbo and thankfulness, dili pwede magpuyo sulod sa priyo nga dughan. You have to choose. And you need to be very, very careful because even blessings, our heart and our flesh is so wicked, bisan ng panalangin, makapalayo na to gikan sa Ginoo. Guard your heart. Here's the simple truth tonight about blessings. Are you ready? Daghang Kristohanon, hangtod karon, dili pa ready alang sa mga panalangin sa Ginoo. Some of you here tonight, ang uban ninyo karong gabi, nagduda ka, Ginoo, nga naman wala pa nagpanalangin kayod ka na mo. Pasin ng Diyos kabalog nga, dali pa ka ready. Pasin siya kabalog kung ikaw mo dawa sa panalangin karon, imong kasing-kasing mapataas, imbis sa imong gratitude. Thank you. You say, but Pastor Mike, kanadali ang akong batasan? Ako dali mag-ingana? Ako usa ka mapasalamaton nga tao? Kung ang Diyos magpanalangin ako, dali ko mahimong mapagarbohon, dali ko malimo sa Diyos o sa akong kinahanglan para niya? Are you sure? Sigurado ba ka? You better be careful. When you say, ako dali ang klase sa tao mag-ingana, you realize you've already taken the first step of pride? You have confidence in your flesh? If you right now are thinking, wala ko'y problema niya na kung Diyos mag-bless ka na ako, dali gayud ko, mahimong mapagarbohon. Tinuod, dali mahimo, kay nahitabo na. You already have confidence in the flesh. When you think, I won't fall. Ooh, ang pingkayo. Dali sa Pilipinas, dali gayud ka mo mag-experience sa ice. Unless passing mo ato ka sa Gloria. Kung mubisita ka sa akong lugar sa
January, dili kinahanglan mo bayad, libre ang ice, naibis na nasa. Pero ang problema sa ice, daghang lugar dali makitaan. Nainom ko, samtang nag-Bible school ko, nag-deliver ko sa mga newspapers sa sayo. Early in the morning. Sayo kayo sa buntag, mumata ko alas 3. Nimata ko alas 3, maybe alas 3:30. Nag-drive ko sa akong car. Nag-deliver ko sa newspapers. Pero nag-driving ko, akong car na daot ang muffler. Unsay muffler sa Bisaya? Unsay muffler? Magpahinay sa tingog sa makina. Muffler. Tumbo. Ha? Tambotso? Tambotso? Ha? Trambotso. It's a stupid word anyway. And who needs them? Akong car walay trambotso. Alas 3 sa buntag. Nag-drive ko. Akong car murag naitingog sa jet engine. Ang mga silingan nagdumot, nagayod na ako. Pero nainom ko uskad law. Ay, sama sa akong batasan karon, kanunay nagdalit-dalit ko. Mas madali, but how you say, madali on? Dali on. Harvey said, I was more in a hurry when I was younger than I am now. Now I'm old. Mas hinay na. Pero bet. Pila kong edad niya ng panahon na? 20? 20? We were dating, right? 2050? I don't know. Anyway, more like 20 years old ko. No, 19 basin. 19 or 20, I forget. Nalimot ko. Pero sa akong paagi, nag-drive ko sa car, doon sa lugar nga na pipila ka balay. Dili ko mo hatod sa tanan balay, depende sa address. Ang uban mo daw ang laing dili. So nag-drive ko sa lugar, na ko ay usa dere, lain dito. So mag-park ko o magdagan ko nga mudala sa akong newspapers. Na sila sulod sa plastic, karon dili mabasa, kaya ay snow. Nainom ko sa buntag. Tugnaw kayo. Na ay snow, pero ilalom sa snow na ay ice nga dali wala nakitaan. Pero nagdagang gyapon ko. Nainom ko, nagdagan ko diha na parking lot, asphalto man. Nagdagan ko og sakali lang akong tiil, just dali I don't know what happened. Akong ulo dito, akong tiil dito. O akong kabalon sa naitabo, and nag-slide ko diha sa akong nawong. Uy! Nagbaro ko, nagkuha sa akong mga newspapers. Nagtigom ko. Sa unsay mong buhaton, nagdagan na pod. I ran about 20 more feet. Na tumba na pod. Say, what did you do? I stopped running. Nagundang ko og dagan. Nawala na ang akong kumpiyansa. Diba? Let me tell you something about the Christian life. It's slippery. Ug ang pag-abot sa mga panalangin, maghimo sa dalan, mas danlog pa. Our problem is, we're just like I was when I was 20. Maghuno-huno ko, magdagan ko, dali ko mahulog, dali ko matumba. Diba? When you think, okay na ko, lig-on ko, dali ko mapukan, hapit na ka mapukan. Turn with me to 1 Corinthians chapter 10. 1 Corinthians chapter 10. See, if I had told that story 10 years ago, I would have acted out falling and sliding. Pero di na karon, kay tigulang na. Basin dali mo barog na pod. Tawag ang ambulance. 1 Corinthians chapter 10 verse 6. You say, well, Pastor Mike, ako dali may sama niya na. Ako dali ang klaseng tao nga mahimong mapagharbohon kung naay panalangin. Amping. Ang garbo nag-start na. Nag-feel na ka nga lig-on na ka. 1 Corinthians chapter 10 verse 6. Kung na sa amen?
Now these things were our examples, to the intent we should not lust after evil things as they also lusted. Karon kini mga butanga atong mga panig-ingnan sa tumo nga kita dali maibog sa daotang nga mga butang ingon nga sila usab na ibog. So in 1 Corinthians ang Diyos naging o si Paul gigamit sa balang espiritu sa pag-remind sa mga tao kabayan sa stories gikan sa Old Testament. O giyang gisulti kining tanang nga mga sugilanon gihatag nganhi kanato aron kita makakaton kay silang panag-ingnan. Dayon naglista siya sa lain-lain sala nga ilang gihimo. Verse 7. Neither be ye idolaters. So in verse 6 he said ayaw pagpangibog. And then verse 7, neither be ye idolaters as were some of them, as it is written, the people sat down to eat and drink and rose up to play. Ang katawhan may lingkod aron sa pagpangaon og pag-inom og mitindog sa aron sa paghudjaka. Man, that sounds kind of like the pitan today, don't it? By the way, it's idolatry just like it was in the Bible. Look at verse 8. Neither let us commit fornication, as some of them committed and fell in one day 23,000. Ni kita mo himo og daotang pakikilaw sama sa gihimo sa pipila kanila. Mas mayo ang sa uban kanila. Og napukan sa usa ka adlaw ang tulo og kawhaan kalibo. 23,000 people gipatay sa Ginoo tungod sa fornication. That's probably from the story of Balaam and Moab, I think, book of Numbers. Verse 9. Neither let us tempt Christ, as some of them also tempted and were destroyed of serpents. Neither murmur ye, as some of them also murmured and were destroyed of the destroyer. Bisaya, ni kita manintal ni Kristo maingon sa pipila kanila usam nga nanintal o gipang patay sa mga bitin. Ni magbagulbol kamo maingon sa pipila kanila usab nga nagbagulbol o gipang patay sa tigpatay. Look at verse 11. Are we all still in the Bible here? Verse 11. Now all these things happened unto them for ensamples. That's just an old word. It means example, ensamples. And they are written for our admonition, upon whom the ends of the world are come. Karon tanan kini nga mga butang nahitabo nga to kanila aron panig-ingnan o sila nahisula aron sa pagpahimangno kanato aron magtambag kanato nganha sa kangkinsang mga katapusan sa kalibutan nagaabot. What is Paul saying here? He's saying, hello, may daghang tao naguna nimo nga napukan na. O ikaw pod pwede mapukan. And then we come to the warning in verse 12. Wherefore, tungod na ilaing tao nga napukan, wherefore, let him that thinketh he standeth take heed lest he fall. Tungod ni ini, tuguti siya nga nagahuno-hunang nga siya nagabarog, meaning, likon ko, dali ko mapukan. Tungod ni ini, tuguti siya nga nagahuno-hunang nga siya nagabarog, magmakngon, or mas mayo para nako magpantay. Aron dali siya mapukan. You should write this down. If you're taking notes, write this down. The first step toward falling is believing that you won't. Did you all get that? The first step toward falling is believing that you won't. Remember Peter? Bisan ang tanan maglimod nimo, dili ko! Peter, ikaw maglimod sa ikatulo. Ang unang lakang nga padulong sa pagkapukan maong pagtuo nga dili ko mapukan. Garbo, pride goeth before destruction, and haughty spirit before a fall. Turn with me to Psalm chapter 119, verse 10. Psalm 119, verse 10. Ang mga lamegas naligo na sa kong coffee.
It's okay, I shouldn't drink anymore. Dali ko matulog. Where am I? Psalm 119, verse 10. I noticed something here I've never noticed before. A few days ago, I don't remember when. Psalm 119, verse 10. Kunana, say amen? With my whole heart have I sought thee. Oh, let me not wander from thy commandments. Pinaagi sa akong tibok kasing-kasing ako nangita kanimo. O ayaw itugo nga akong mahisalaag gikan sa imong kasuguan. Bisan samtang si David kinasing-kasing nga nangita sa Diyos. Nahibalo siya diya sa kasing-kasing. Bisan unsang adlaw sa semana maka-backslide ko. Do you know our problem is? When we have a good day, we feel like, well, this is permanent. Dali na ko matintalan kay likon ko karon. Ang ugma padulong. Ang kalikon karon, dili magpasabot nga ugma likon gyapon ka. Are you listening to me? If you walked with God today, likon ka karon, kung dali ka maglakaw ban sa Dios ugma maluya na ka. Our problem is we get confident, man, I don't even want sin anymore. Wala na ko'y gana para sa akong daan na andan. Tayo mag-feel ta, dali, okay naman ko, dali, kung maglaktaw ko sa Biblia, kay busy man ko, pipila ka adlaw, o sakali lang ang gana mo balik gayod. Madangatan ka sa pagtintaw, o mapukan ka o malibog, apin ko, likon ko! Dili gayod ka likon, siya likon. David said, God, right now, nangita ko sa imong nawong, pero palihog. Ayaw pagtugo nga ugma, mahisalaag ko, kay kabalo ko, mahimo manggod. The greatest defense against sin is recognizing how weak you are. Are you listening? Ang pinaka-gamhanan, pagpanalipod, batok sa sala, maong paghinumdom sa imong kaguliyong kaluyahon. I'm talking about blessings tonight. Anytime God chooses to bless His servants in any way, He is taking a huge risk. Nangahas gayud siya. Nasab yung pulong nangahas, meaning naghimo sa butang na may peligro. Bisan kanus ang Diyos mag-decision nga magpanalangin nato. Kaya naiguma siya na to. Siya sama-samahan. Gana mo hatag sa mga regalo. Diba? Dali kini nga pakamahan. Ang uban, amahan. Joke lang. Ganahan siya mo hatag sa mga panalangin. Pero bisan kanusa siya mo panalangin, na'y tsansa, na'y peligro, nga kanak nga tao mabusog na og impi sa pagpasalamat sa Ginoo, mahinumdom, kining tanan tungod sa iyang kaayo. Maghuno-huna, ang Diyos nagpanalangin na ako tungod, mas mayo ko kaysa uban. And it even happens in the ministry. Ang mga pastor, ang Diyos mag-bless sa church, o magdakot na ang church, o ang pastor maghuno-huna, kini tungod ako mas doon sa Diyos kaysa laing pastor. No, kini tungod ang Diyos maayo. Naglaon ko nga puhon-puhon na ko'y oportunidad mahimong garboso kaya kabahin sa daghang tao. Wala pa! And coming pa ang chance. Some of you look confused. That was a joke. Lisod kayo, mahimong mapagarbohon kung pipila ang imong tao. But I'm gonna try. Magsulay ko. Just kidding. Kung ikaw magsugod og hunahuna, ng Diyos nagapanalangin kanimo, tungod nindot gayud ka, anaka sa dakong peligro. Yes, ang Diyos magganti sa faithfulness. Pero bisan diha sa paghatag og reward para sa faithfulness, kita dali gihapon ang ayan niyana. We don't deserve it. It's still because He's good. But when you start to think,
Sa una, yan ako'y daghang sayob, daghang... Pero karon mas likon ako, nakasapod ko sa raso ng Diyos, nagpanalangin ako karon. Nay ay sa unahan gamay, bandaya. Bandaya. Let's go back to our text verse in Hosea chapter 13, verse 6. Hosea chapter 13, verse 6. Hosea chapter 13, verse 6. Kunana, say amen? Amen. According to their pasture, so were they filled. They were filled, and their heart was exalted. Therefore have they forgotten me. Sumala nga to sa ilang sibsibanan, sa ingon sila nangabusog. Sila nangabusog, ang ilang kasing-kasing napataas. Busa, sila nahikalimot kanako. Na, nakupungutana, nalimok ba gayud sila nga naay Diyos? No, nainumnum gyapon sila naay Diyos. Unsa bay lang gikalimtan, nalimot sila na sila nanginahanglan kaniya. Are you listening? Kanamong rason, maglaktaw ka sa imong Bible reading. Nalimot ka nga kinahanglan ka niya. Kanamo oras nga comfortably ka maglaktaw sa church kay nagfeel ka okay naman ko. Nalimot ka nga gikinahanglan nanginahanglan ka niya. Kanamo oras nga dalit ta mo ampo. Kung wala ka nag-ampo sa tibok adlaw karon, nalimot ka sa imong panginahanglan sa Dios. Hunuhuna ka, kaya na ko, kabalo kong kaya na ko, sayot ko nga mas mayo ko kay kanimo. Diba? Kaya na ko. That's why you don't read your Bible. That's why you don't pray. Because you think you can handle it. Be careful. Be careful. Ang mga panalangin, mahimo na ang peligro para nimo. Na pareho nga peligro diha sa area sa finances. Pila katao nagbiya sa Dios. Tungod ang Dios nagbless kaniya ug mihatag kaniya sa mayo nga job. Listen me now. Nindo ang trabaho. Matag tao kinahanglan mag-work kana gisugol sa Biblia. Kung bata pa ka, mag-work ka sa eskwela. Kung nag-graduate na, mag-work ka. Kung ang trabaho, do something. Everyone should work. Pero kung ang imong trabaho, mutangtang kanimo, gikan sa pagpangalagad sa Ginoo, kana nga panalangin, nahimo na ang dakong problema para nimo. Ang yawa nahigugma sa paggamit sa jobs, sa pagtangtang kanato gikan sa suod nga relasyon uban sa Dios. Here's what happens. Magampo ta, Ginoo, kinahanglan ko sa mas mayang nga job. And God says, okay, I'll give you a better job. Wow, mas dako na akong sweldo. Man, pwede. And then ang boss mag-offer sa overtime. Wala problema sa overtime. Pero, Domingo man. Oh. Ako magbayad ni sobra kay overtime kung mag-work ka sa Domingo. Oh, pero kinahanglan ko magsimba. One time lang? Ang panalangin, nahimo ng problema. So let me teach you something about money. Once you have it, you want more.
Ang kwarta dali gayud mo tagbaw. We all need money. But money is not God. God is God. Pila ka ang tao. Sayo pang grammar, pero nasabtan ninyo. I think that's right. Anyway, how many people has God given a job and then their job became God? Ang panalangin nahimong mas importante kaysa Diyos nga mihatag sa panalangin. And then the pride steps in and, wow, I can make a lot of money. Oh, nahimo na ko ang supervisor. Nothing wrong with being a supervisor, but can you go to church? Makasimba pa ka? Daghang oportunidad para sa trabaho. Sa kamatuoran, wala nagikan sa Diyos. Nag-ampo ka, Ginoo, hatagi ko sa trabaho, hatagi ko sa trabaho, hatagi ko sa trabaho, kay gamay akong sweldo nini nga job. Ang yawa kabalo, dari sa unahan ang Diyos na ininong plano. So, unsang buhat ko sa yawa, nasa ilaing oportunidad dari. Pero dali ka makasimba kay 7 days ni. O kinahanglan ka mo balhin sa Manila. Dali na pwede mag-sow waning kay what night time. Am I making sense to y'all? Be careful of blessings. Sometimes they're not really a blessing. Go back with me to Psalm 119, verse 10. We read it a minute ago. Balik na ta. Psalm 119, verse 10. Psalm 119, verse 10. Kung nasa amen? Wala pa. Kung hapit na ka, pasimobot sa sunod 10 minutes. Amen? Alright? Psalm 119, verse 10. With my whole heart have I sought thee. O let me not wander from thy commandments. Pinaagi sa akong tibok kasing-kasing ako nangita kinimo. O ayaw itugo nga ako mahisala agikan sa imong kasuguan. Ang atong problema nining kinabuhiya, simple kayo, dalita samat ni David. Tiya sa mga panahon nga suod ta sa Ginoo, mag-feel na ta nga safe ta. Wat na'y peligro, si David nahibalo, bisan sod ko sa Diyos, nagyapong peligro sa akwa. You listen to me. Basta lang buhi pa ka nining daotang kalibutana, dili gayud ka mobot sa punto sa imong kinabuhi nga wat na'y peligro gikan sa imong unod. You will never be 100% safe from your old habits. Dik yun. Ang tanan mong daan na andan, nagyapon gaho may babaw kanimo kung ikaw mobot sa saktong nga situation or sayog nga situation. You listen, kung nakay bisyo sa imong miagi, napay peligro para nimo. By the way, young people, naiusa lang ka paagi nga ikaw magpabili nga hingpit, kompleto nga safe gikan sa bisyo, ayaw pagsugod. Don't open the door. Kung dali mo abri ka sa door, kanaway gahom. Kung musulod ko sa uska paroko ang tao, hey, Pastor, you want a shot? Dili madani ko, kay wag yun ko nagsulay. Keep the door shut! Pero, kung nakay mga sayop sa imong miagi, wala pa ka naluwas, or just living in the world, nakay mga dautang na andan, listen to me, you never fully escape them. Be careful. Kung nakay na andan sa una, nag-chat-chat sa mga opposite sex, listen to me now, you could do that again, bisan na mityot na ka. You're not safe from that. The temptation's always there. By the way, kung naitaw nga mag-message nimo, gana mag-chat-chat, walay balaod sa Biblia magsugot nimo motubag. You don't need to answer. Ang taong mag-message nimo, nag-wonder pa ko, basin nagkahilata. No, you haven't. He's trying to start a conversation. O kung magpadayon siya, it's really easy. Unfriend him or her. Unfriend, block. Dayon kung mag-message siya nimo sa lain account, kaya na siya'y 10 accounts sama nimo.
I-block ang tanan! By the way, Christians don't need 2 or 3 or 4 accounts. One is enough. Now, I understand. Kung sa'yo naidaan account nga, nalimot ko sa password, pastor. Okay, I get it. I get it. Pero nga naman kinahanglan ka daghang accounts. Nakagitago? Unsay katuyon? I don't understand. Oh, you want to like your own post? Is that what it is? Wala lain tao mag-like sa akong profile. So ako na lang. Na ko'y 5 friends sa Facebook. Tulog ka mo, akong kaugalingon. You're never safe from your old nature. Si Kristo nagtulo sa iyong disciples nga mag-ampo ni ini, and lead us not into temptation. Ugayaw kami itugyan. That's interesting. Itugyan nga to sa tentasyon. I can deal with that. What's the idea? Ginoo, palihugayaw pagtugo nga kumubot sa panahon sa pagtintaw, di na ko kaya. Kabalo ko sa akong kaluyahon, paliho, Ginoo, protect me from temptation. Can I ask you a question tonight? Do you recognize that God's blessings could take you away from Him? Kung dali ka makakita sa peligro, kanang pinakadako nga peligro, ayaw pagsalig sa imong unod. Ang lain napukan, ikaw napukan sa miagi, sayon kayo mapukan pag-usab. Truth Baptist Church, paminaw. Kung ang Diyos mutugot, umobot ang panahon ug nay mga panalangin mobot sa imong kinabuhi, hinumdumi asa ka na naggikan. O hinumdumi sa rason ng panalangin miabot. Tungod maayo siya, dali tungod maayo ta. Unsaon na to paglikay sa situation nga naitabo sa mga tao sa Diyos sa Bible. Oh, nindo ang sipsibanan, nindo ang kahimtang, ay blessing sa Ginoo na naglahos ni Misa. Daghang kalisod, daghang pagsulay diha sa kamingaon, pero nindo na karon, dayon nangabusog na, walay sayop ni ana. Pero unsaon na to paglikay sa sunod, napataas ang kasing-kasing, nalimo sa Diyos. Remember why God blesses. He's good, not us. Kung naay maayo sa atong kinabuhi, kanatungod sa iyang goodness, dili ato. Stay humble and recognize you could fall. Daghang tao maghunahuna, man, kung ang Diyos magpanalangin sa akong kinabuhi, murag, mahimo na ko nga, mas mayo nga Kristohanon kung na blessings. That's not true. Most of the time, that is not true. Okay, panaglitan. Pila ka panahon, nakita na to ang situation sama niini sa atong church today. May tao bago pa naluwas, yan kinabuhi, gubot kayo, naglusod sa tanang area sa relasyon, sa financial, tanang gubot kayo. Tayo magsugot siya, magsunod sa Ginoo, mag-grow siya, magbasa sa Biblia, mas mayo na ang mga relasyon, nagsunod sa Ginoo, nagsowaning, naghatag sa tithes, ang Diyos mag-bless na sa iyong financial, kaya siya naghimo sa mayong decision, nag-work na siya, nanay trabaho, matagal lang, magtrabaho siya, mas mayong batasan, o may dagang blessing, o magtigong-tigong siya. Tayong palito niya ang cellphone. O 1 week later, nag-stop na gyud siya sa tanan pagbasa sa Biblia.
mag-Facebook, mag-YouTube, mag-ML. Kamo nga mga batang, can I just say, kung wala kayo sa cellphone, salamat sa Ginoo. I'll just be honest. I have not met a Christian teenager who is a strong enough Christian to handle unlimited cell phone usage. Wala pa ko nagkaila sa Kristohano nga batanon nga, how do I say that, nga igong nga ligon. That's bad grammar. I don't know how to say it. Ingon nga ligon? Kayo ingon? No? Sa ingon ligon? I don't know how to do it. I have not yet met the young person nga kung nasa'y phone o walay limitado sa iyang paggamit. I haven't met the young person who stays close to God. I'm sorry, most adults can't handle a cell phone. Ang kadaghanan sa mga adult, di kaya na mo. 2 Mondays ago, I was sitting there watching a YouTube video and I realized, I'm watching too much YouTube. Dili sa lot, news, sports, basing gamay nga history usahay, walay hugaw. But I realized, nag-usik ko daghang oras. Nag-down akong pagbasa sa Biblia. I said, I can't handle this. So 2 Mondays ago, wala ko nagyon ni Bisang Kings. I said, you know what? I'm not going to watch any YouTube on my phone for the rest of this week. And I'm going to see how it stabilizes my heart. And it helped. It helped. I watched one football game recap with Michael, but I never opened the YouTube app. Naggamit ko sa browser lang. Aron dili tintalan ko nga magbantay sa lain-lain. Aron dili madani akong kasing-kasing. Kay, you understand, magbantay ka uska video, kanunay na suggestion sa sunod, magdani nimo. You understand how that works? So I just decided, and then I put a thing in my phone. Every Sunday night it pops up, make a decision. Are you going to watch YouTube at all this week? So every Sunday I have to make a decision for myself. Instead of just saying permanently, because I don't trust myself permanently, every week I decide, what am I going to do this week? And then mag-feel ko. Sometimes, no, dali ko magbantay. Basi next week, mag-backslide ko. Basi next week. So let me ask you a question. Are God's blessings bad for you? Some of you should make a decision kind of like what I made. I wasn't sinning, but it wasn't the best use of my time. Kung ma-stress ko, oh, the other thing I watched was chess games. I like watching chess recaps. Why? I don't know. Walay salat diya sa chess. Kasing kinahanglan ka maghimo sa decision. Be careful of blessings. Guard your pride. Ayaw pagtugong ang panalangin, mutang-tang kanimo gikan sa Dios nga mihatag sa panalangin. Tugon na mga ulo, piyong mata.